kabay, kumana nung kubukaw ang samyang, isang unot. Kumana nga, loreng kuhan. Pahan. Dapat kubok. Singa na rin. Sara. Okay, James. Na. Igunaning black and white. Latik. Kanang haluon mga kabay. Ngayon na pagluto ko. Jara, nabuha ha. Lima mo nang mga kabay. Salami, wakwak na. Pacaran ko sa'yo. Hawag na tinawag. Hindi ko kinani. Ganay pakita ni Kapuas ka. A few moments later. Mga kabay, diarag Samyang Challenge. Salamat sa sponsor ni Charmin Gagampang ug ni Jilin Cunyado. Basic lang sa amin to. Ako una mga kabay. Dali na mo. Bagus. Ih, mo man yung kuhan. Timan ini yung tinidor. Makabay mo rin spaghetti. Orange. Panawa. Hanga. Takit bighat. Hinadaghan. Limod ha. Tubig ada tuh. Enggak. Shout out sa walang hiyang nag-request nito. Hindi ako naiyak. Terus objoy lang yan. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hang na. Paano masabi? Maharap. Darawi hang man. Lain ang hilak man. Iwanan hang bay. Way lakay. Hindi ako naiyak. Laiban sa lasa. Wave na naik tubig ni unsa ba? Time na pa ko. Di matabang. Ang ada dyan. Ada silawak ba? Grabe hanga. Mga kabay, murag di siguro ni mahurot. Kaya limang hanga. Sige lah. Nih. Laut. Liwot. Tinggal. Mereka. Ya, hangan ini. Hang na. Basic lang sa akin to. Kulit kabay. Unit sa kay bisik mga. Hindi totoo yan. Agahan eh. Bola lang yan. Tubig bay. Tubig bay. Dami yung bagjang be.
Pildig, minum. Pildig, minum tubig. Hindi totoo yan. Aku udah inom pilih ka. Udah. Okay, manggod. Nitib manghamo di. Uy, Kahila. Yan hilak ka. Kami ba pero kira wala nga. Boy laing mas hang pada ni. Kita. Kami Israman. Ano to? Ano mo? Niubag ang mga itong samot bay. Aga dito pa deh. Boy. Tara dyan. Mata bang? Kumangin naman siya ngayon bay. Nalipat ako, may. Kwarta. Ngit le. Tadi naman. Abang iko, kaya lagi ni. Ugi ko ni morot na mo. Kamu Elisa nag-sponsoran ni. Berdua to kay watay kay Elis. Hindi totoo yan. Coba. Limang menit. Andaman. Lalang naon. Bawal mo tubig niya na i-challenge. Abang, hanga. Ako. Tambal inili. Hindi na ko, hindi na tabang. Ako po. Hindi totoo yan. Kaya. Ada ba? Hindi dapat tabang. Alang haga. Kita paling. Ikuan pag-arang naghanap pag-iluto at kabuok. Bisa gol betul nantong upat ko. Nagul pa din yung tanan. Inang nilalang. Hotdo ni kay mawa batas sponsor ani hotdo ni. Hotdo ni. Aman. Mga laki mga bakla ra di ka. Ano ni? Ubusin namin to. Nya. Lagwait ng hilbag. Libag sama mga kabay. Sarah. Kamu urut ba? Hindi na ko. Na, pura. Panglaban. Kalau mamukuan na ni, hindi mo na mukuan. Diba mo?
Sis kaya ram ko ni. Kapit na. Gamay na naman na mga kabay. Gamay na naman. Kurot na mo sipon. Heo. Pwede mo hilak. Dapat na nakahan ka na Roya. Mula. Kahala. Hindi ako. Namuwag ang white mga kabay na wa. Bagog samat. So mga kabay, mahurot to. Di matapagurot dyan. Promise, hurot na na ha. Dapat na ha. Hindi totoo yan. Di mahurot. Bola lang yan. Mugoy gatas. Daghan pa ka doon ha. Salamat din sa pagtanaw sa mga video mga kabay. Kung gusto mo makita sa mga video, please like, share, o subscribe. Pindot na mag kiling-kiling bitaw. Mag doorbell. Mahal to mga kabay. Salamat sa nag-sponsor. Darwin Gagampang o si Jelin Cunyado. Pahabol! Hindi lang ko. Di na mo kaya mga kabay kaya di may mga Koreano. Native may o Bisaya.